Hi mga ka-Aishi! Good morning! Aisha Mila is back. This is my second vlog in 2021. Mag-ready ko maato sa GKBRP kay mag-feeding ni karon. Kay naami feeding sa 150 ka mga kids. Nasay mga senior nga nasagol. O ang amo kong mga bisita karon mga dagko pod no kay mga partners ni namo sila sa amo ang feeding na sila si Mayor Vervas ang City Mayor sa Valencia unya napod tay staff sa office ni Congressman Manoy Soberi. So kami pod nga mga team mag-prepare kay ubay-ubay man pod ang among kakaunon. So mga ka-Aishi, kita-kita ta dito sa GKBRP. Hi mga Hunger Heroes! Good morning! Morning. Busy kayo for preparing sa Para 5 na mata atong na. lunching karon ang atong mga GK Heroes. May sabon. Nawala lang sa inyo dayon. Di ata magsaba dong. Gano. Matabang Ay, lang. kakaligo din mo di ay. Mani mga GK Heroes sa Robin Hood, mga ka-Aishi. Ginagmay ra. Pag luyaw, tambah luyaw na pa tanglay. Yan na itong mga paano rumulam. Ha? Lumpia pun na lang. Lumpia na. Ada pura? Lumpia na siya dong. Daot ng plato dong. Dalar Milagros. bina dong. Milagros bitaw na. Ano tulo naman yung gidala dong? Ano man Ito walay ko na iyo. Ate maluy ka na ko yung taon mo. Ako ra isa yung Wala taon tataran. ka dito. Kaluin taon ka sa ko ah. Ulit tatara. Kaluin taon ko. Kali ay duwar kay og bit-bit. Man ta maigo niya. Oh, basusa gid ni daw kay naong gid nako. Hiwang kay mga kauban niyo. Di pa mo katamad dong at magluto pang tagsidan. Bakuan sa kaka maghaling. Ay agwag. Kaya mag na pa. Kung paano og kahoy ang kanon, di naman tum gamit itong kaliro kay. Utang sa kahoy ka, ano na na babayan. Puti. Kapag kayo kaliro pag ili ka lang bukuan. Uling. Tulo kayo. Kuha sa kahoy dito inaon niya na bayaran. At na makuha. Di mo pa na dinito. Wala, hindi tayo din mo makuha kahoy. Ito tayo na jongjong. Basta mo gutoy la ha. Basa lang jongjong? Di lang tamo ko kahoy. Basa ang kahoy ron karon panahon na basa. Magani balik 200. Ata na munggos. Lata na Ano gisa ni takang renta. Oo, man na nagluto. Takay na ka. Magsak ang kahoy. Maigo ra din, maigo na good. Laban na lang balay ka. Tawagon na kita ka na makadun sa pilo ay. Dito sa kanay. Paano mga dokon? Kanon na mo ibig. Yung hadlo ka ning kan basta mahugno ang kwan ba. Mogani. Mo na diha. Mogani. Nagamay ra gyud na. Wala support. Kanon gid siya. O kanon. Pakwan kahoy na dai. Anak isang. Kahoy. Daghan ba ang tubig dong ya punan pa gyud og bugas. Ana lagi sa Hulpa Yan na na. siguro. Dobe inyong gisugo og kuan pakuha og dungagan dito. Kayamis man ka ha. Siya ni kuan. Mawul pa ang kwan ba. Pero pag mo maglunod ang Welcome back to my YouTube channel guys. And now we are open ano Ding dang dang darang. mo bahala. Dang darang. Ang munggos ba ay di na kabahinon sa buwan ka nato. Ay, ano siya? Dito kanto para doon. Ay, para di kay hugaw. Ayun diyan. Oh, ang kanang bangko Ayaw diha. Magamuan ka. basak ng taon kaayo at. Gara na dong. Gara na. Mukha na kay mo itom ra man na mabrasan. Ito naman good name. Oh, kamo bahala. Sus gawas ka gawas. Mahaling ana. Kan CR na. Oh.
dapat. Yan ba? Video. Agway tao mo tingo, balik ka sa kita. Na yung taong tingo. Balik extension man gud natin wala mo extension. Gamit na ba? Music na. Hapit mo dala sila sa sakyan na. Music maestro. Music. Ma'am, pila daw na ma'am. Kasi di ka kabayad, ana ma'am. Patay, ha? 1.8. Sumadami aso mo dyan ah. Pila gani ang 330. 300 na lang na, pre. 300. Ha? Jadi manggot? Madayaw ka nga mag-ano kita. Don't act like you forgot. I called a shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Parang ilod ito ni Maring. O, asa, wala ko butag. Taguan. Taguan pa lang. Let's go. Let the girl loose. Let the girl say, rock, slide, twist. 1, 2, 3, go left, back, right, back, up, back, down, back, go. Watch out for the big girls. Like bang, bang, bang. Rotate for me, rotate for me. Hands up like Parehas kami. back, right, back, This is it. Ay ginako, mabungol ta. Wala lang lang sound ana, mayapag man ta ana. Mobit diyan sa puto aning manghiwa aning tayo. Kasama ta. Kana kay bayi ko kalibutan. Hali na magkano isa oh. Ang isa na mali. Say goodbye. Walang iwanan lagi doon si Goodbye. I've been the lonely one. I sit down and I will cry. Don't Ate, dito ra ate, nanay ko nanay dahon sa kwan tiil. Galuto ta diri, kwasan ang dahon diri. Inay ay mong lupad ay. Hinuan na ganin ako na diya. Nanay dahon. Kana yung tubig? Lagas na. Mawas na ate, unya na siguro magsabaw. Ha? Unya na magsabaw. Ini ba dugangan? Gani ay ay oo. Wala na to ni siya. Gani Dugangan na kumaon to ba. tubig. Unya na magsabaw basta ko ay. Nade kang dilo isa. Wala na to ni ma. Wala to. Ayun, dugangan tubig. Dungagan para di mo lawat sa ban. Ikaw naman siya. Oh. Sige. Lawat na kayo. Unya na magsabaw. Kana sabaw gid bitaw. Pag na natin kaldero isa.
pati kay mapasok ka. Ibog pati kay malakutan ka diyan, maawat ang uban dito na. Mamma mia. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Hala, luwangan, nagtubig. Ay, puno naman. Puno na na? Puno. Puno. Oh, okay. Lami na po na lami. Lami no na, kaya mo na, giingan niya. Ilunod pa ng kuwan. Ipilayin pa na sa pato di ang lasa. Ipilayin pa. Tagwan. Tagwan. Anak dahil mo sa kutsara. Ha? Lupas na to. Tama na na, oy. Oh, Tama na pa. sige pag kayo ba? Baliha daw dai, baliha. Ay, madlo ko. Uy, ito tayo, nabali. Nailuwag tayo, dako kayo. Masing mabali ba? Masing mabali. Pumok na. Ay, tanglad na. Bisaya na, te? Oh, wala. Sa ilalim to. Sa mga tanglad na. Tanglad magtanan sa kuan. Gikuan ni Kuya Magjigit. Dilunod niya sa kuan. Munggos. Wala na yung mga tanglad din nakita. Wala tanglad din doon. Simbahan. Simbahan. Likod simbahan. Ulit. Ay, papuchi! Isa ito masugo, kabalo mo putlog, tanglad. Suka pa guys, mga anak te, sang. Good morning, Mayor. Sa imong paghatag og panahon diri uban sa iyang mga bodyguards no o mga kauban tanan. Kang Sir Cardosi, hi Sir. Good morning. Kang Sir June. O ingon na sa ka Sir Harvey Maraminos na mao ang ato ang National GK sa Northern Mindanao siya na-assign. Welcome kamong tanan diri sa atong programa. So ginaingon man nga ang pag-end sa malnutrition and hunger begins when there is a caring. So again, ang tanan nato atong i-welcome in behalf sa GK Kapitbahayan. Malaman diri ang ato ang President ay nag-duty. So, Mayor, welcome sa among programa. God bless us all. Thank you. Okay, dating sa tagalan mo, Lord. Thank you, Lord, yan sa pag-ibig. Kinsa may gusto magkakaon? Bahayan officers, maybe join ilahang Tito Francis, dua pa 10 railers. Target lang ta sa October 10, 10,000 ka mga bata. Every week, dahatag na sila o 120 kilos. Usunod ng isa ka 10 railers, mga 1,400 boxes sa ang ubang area na ito sa SWD ka na mga plato. So, salamat. Salamat kaayo sa pag-arin mo sa mga karon. Atong palakpakan si Sir Harvey Maraminos. Kaya karon hindi nagdala silang anak aron partisipar sa iba mga bata nagduduan ng taon o duha nga pagkaon. Ay karon ang mga bata nga mahilig na yun sa sukan sa gamay pa. So kung naanad mong gulay, hanggang niya manako mo. Happy! Again, congratulations sa punahan ang ato ang gawad kalilihan. So again, congratulations sa punta ng bata maayos sa atong panglawas. So, thank you. Ano na, malaki.
Wow!